Unsa man kang babuya ka, 5 na ka bulan, wa pa kay tubo-tubo. Naunsa man ka? May pagwa na lang ti kagi. Kuha kang babuya ka. Unsa ka diya, pre? Akong baboy pre, 5 na ka bulan, wa pa'y tubo-tubo. Na, pareha na ata mo relasyon, tre. O ano, naunsa man po dahil mong relasyon di ay? Wa po'y tubo-tubo. Ano man? Isa kung saan ako atiman. Wa gyud, mahulog ra gyapon sa salamat sa tanan. Ingon ana dyan na pre. Mahulog na nagsalamat sa tanan. Labi nagwa ka na o yunan. Nauyunan? Nauyunan naman ko siyang ginikanan. Pero siya man gyapon mangitagog pamaagi para mawagtang ang tanan. Tanan? Tanang sakripisyo akong gihimo. Pero wa gyapon siya nitubo. Tubo? O wala ni tubo among relasyon? Kay naaslain niyang atensyon. Atensyon? Siguro pre, wala sa iya imong atensyon. Kay wala ka ng kantidad nga milyon-milyon. Milyon? Milyon akong pag-antos. Pero wala ko'y mahimo sakit kayo kay karon na sa ilain nga kagakos. Gakos? O na sa ilaing kagakos. Kay imong gugma, dili hugot bakos. Bakos? Tama na pre. Muli na ko. Grabe na kahapdos. Akong kasing-kasing mura na yung gibunal-bunalan og bakos.